Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o gigsuon sa pagtuo ni Pastor Stowe Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan. Hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matukngan. Busa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka, pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanahan. Programa gihatod kaninyo sa Stowe Jim Bation Radio Ministries Incorporated. Dalay ko ng atong buhi nga Dios o maayong buntag na usab kaninyon tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Lunes, pitsa 16 na ining bulan sa Agosto. O kininausab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Stowe Jim Bation. Makiguban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nikainlaing istasyon sa radyo. O karon ato sa kita sa kung awit nga din giuluhan, gitudloan mo ako Ginoo. Gitudluan mo ako sa paghigugma, gitudluan mo ako sa pagpasaylo, gitudluan mo ako nga magbago aron ang kinabuhi ko mahimong maayo. Pagkamaayo mo, Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, ang kinabuhi ko gibago mo, gitultulan sa aming pagalakta. Salamat, O Diyos, sa dako nga gugma mo. Gitabangan mo ako nga madasin, gitabangan mo ako nga malikod, gitabangan mo ako makalahutan aron ang kinabuhi ko mahimong maayo. Pagkamaayo mo, Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, ang kinabuhi ko gibago mo, gitultulan sa aming pagalakta. Salamat, O Diyos, sa dako nga gugma mo. Ikaw ang tuburan sa kadagayan, ikaw ang makasulbat sa problema, ikaw ang makahubay sa kagulanan aron ang kinabuhi ko mahimong maayo. Pagkamaayo mo, Diyos, pagtulang sa aming pagkalata. Salamat o Diyos sa pagkungagugma mo. Pagkamaayo mo o Diyos, pagkamaayo mo o Diyos, ang kinabuhi ko gibago mo, gitultulan sa aming paggalakta. Salamat o Diyos sa pagkungagugma mo. Salamat o Diyos sa pagkungagugma mo. Salamat o Diyos sa pagkungagugma mo. Gitudluan mo ako Ginoo, nindot kaayo ang mensahe sa mong awit. Ug karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulungog alang na usab nining atong mensahe. Kun abala anong pulong nining takna nga ato makita sa basahon sa Marcos kapitulo 6 bersikulo 14 hantod na sa bersikulo 29 nag-ingon dinhi. Si Hari Herodes nakadungog niining tanan kay nasangyaw naman sa tanan dapit ang kabantog ni Jesus. May mga tao nga miingon na banhaw si Juan nga magbubunyag. Mao kini ang hinungdan nga nahimo niya ang milagro. May miingon usab nga siya mao si Elias. Apan ang uban miingon propita siya sama sa mabantugang propita sa karaang panahon. Sa pagkadungog ni Herodes sa gibuhat ni Jesus, siya miingon, siya mao si Juan nga magbubunyag nga akong gipapunggutan apan nabanhaw. Si Herodes mismo mao ang nagpadakop, nagpagapos og nagpabilanggo kang Juan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa, bisan kun si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsoon. Kay si Juan god nagpunay magsulti kang Herodes, dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsoon. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan og naninguha pagpatay kaniya, apan wala siya makahimo niini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo og balaan nga tao. Busa iya siyang gipanalipdan. Gusto ni Herodes mamati kaniya bisan tuod masamok ang iyang hunahuna inikabati niya sa tanan nga isulti ni Juan. Sa katapusan nakahigayon ra gayod si Herodias. Naitabo kadto sa sumad sa adlong natawhan ni Herodes. Niadtong higayuna nagkumbira si Herodes o gidapit niya ang tanang kadagkuan sa kagamhanan, ingon man ang mapangulo sa kasundaluhan ug ang mga inilang mulupyo sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod og misayaw ug nakapahimuot siya ni Herodes ug sa iya mabisita. Busa ang hari miingon sa dalagita, unsa may imong gusto, ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon. Nakasaad pagani siya uban ang pagpanumpa nga nagingon, ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon bisan pag ang katunga sa akong gingharian. Busa migula ang dalagita ug nangutana sa iyang inahan, unsa may akong pangayoon. Ang ulo ni Juan mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari ug miingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubok kini pag-ayo sa hari, apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa at tubangan sa tanan niya mga bisita. Busa diha-diha nagsugo siya usa ka sundalo nga punggutan ang ulo ni Juan. Milakaw ang sundalo og miadto sa bilangguan og gipunggutan si Juan. Unya gidala niya ang ulo nga gibutang sa bandihado og gihatag ngadto sa dalagita og gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa matinun-an ni Juan may tungod niini, miadto sila og gikuha nila ang iyang lawas og gilubong. Mao kini ang atong mensahe kon balanong pulong nining takna og kinigiuluhan ang pagkamatay ni Juan nga magbubunyag. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magaampo ako. Langit no namong amahan Dios nga balaan makagahom sa nga tanan, niya na sab kami nining taknaa nagapasalamat kanimo. Nining lain na sab nga adlaw nga imong gipasinati kanamo. Niya na usab kami o Dios migahin karog panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa balang kasulatan dinhi sa basahon sa Marcos. Ablihi Ginoong Dios amo makasingkasing karon. Andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan si imo mapulong aron padayon kaming tanan nga magkinabuhi gayud uyon sa imong kabubuton. Panalangin ni kini o Dios nga mong mensahe og dihugi ako nga imong alagad nga magpaambit niini. Kaya wa man ako'y mahimo kun wala ikaw. Ug ako sang giampong nga ikaw Dios padayon nga magpauswag ug magabubo sa imong dagko ug daghang panalangin sa tanang makatawhan nga malipayon ang kinasingkasing nga nagatod sa ilay kapulog mga halad ug ang pingi ang ilang tagsa-tagsa ka makinabuhi kauban silang tibok pamilya. Kaloy usab og panalangin ni kadto makatawhan nga kanunay nagpaluyo sila mapag-ampo nga ni kanako ug alang niini nga maambuluhaton. Panalangin ni usab ang tanan aminaw karon ug ang tanan makatawhan nga dunay planog tinguha sa pagtabang nining buluhatuna. Panalangin ni usab ang masibyanan sa radyo nga akong giwalihan kadadlaw uban sila matiknisyan. Panalangin ni ang tanang Kristohanon sa tibok kalibutan labi na ni ato nagawali usab sa imong pulong sa bisan diin nga dapit. Pasayloa kami sa mamakasalanan sa pulong sa unahunag sa buhat. Dasi kami himo ang makalahutay gayod sa pagpangalagad kanimo. Dalaygon ka Ginoong Dios sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamayo. Sa ngalan ni Ginoong Kristo, ang tanan mag-ingon. Amen. Ang ato minsay karon makigsuonan kini giuluhan ang pagkamatay ni Juan nga magbubunyag. Mga igsoon ato na sayran nga si Juan magbubunyag mao ang nagaandam sa dalan ni Ginoong Kristo. Laktod nga pagkasulti usa siya sa mga alagad sa Dios nga naiskutan dinhi sa balaang kasulatan. Nagwali siya, nagsangyaw sa pulong sa Ginoo ug nagtudlo siya unsa gayod ang angay nga buhaton sa tao aron nga ang tao mahibalik diha sa tiilan sa Ginoo. Maayong tao si Juan og nagkinabuhi siya diha sa pagkabalaan. Dili siya ambisyoso nga pagkaalagad sa Ginoo, kundili nagbisti lang siya og hinimo gikan sa balhibo sa karnero. Panit ang iyang bakos ug unya dulon og dugos ang iyang kalanon. Mabasa kana sa Marcos kapitulo 1 bersikulo 6. Simple ra kaayo ang kinabuhi ni Juan magbubunyag mga igsoon. Apan gumikan sa iyang tinud-anay nga pag-alagad sa Ginoo, gipabilanggo siya ni Hari Herodes. Nganuman, tungod kay si Hari Herodes mga igsoon, gitambagan man ni Juan magbubunyag. Matod pa ni Juan magbubunyag dili maayo nga mga asawa ka sa asawa sa imong igsoon. Kay kinigod si Hari Herodes mga igsoon nangilog sa asawa sa iyang igsoon nga ginganlan og Herodias, asawa ni Felipe. Tingali gwapa kaayo kini si Herodias unya nahigugma kaayo si Hari Herodes kaniya. Mao kana nga bisag asawa kini sa iyang igsoon nga si Felipe, iya kini nga gipangasawa. Kay wa may makabuot niya kay hari man siya. Apan ingon nga alagad sa Dios, gibadlong siya ni Juan magbubunyag. Matod pa ni Juan ngadto sa hari nga dili maayo nga imong pangasaon ang asawa sa imong igsoon. Masuko ang Ginoo ni ana. Apan nasuko si Hari Herodes unya iya noong gipadakop, gipagapos og gipapriso si Juan magbubunyag. Niining bahina mga igsoon makaingon ta nga kun ang tao naa gani sa taas-taas nga pangatundanan, mura na dayang bagmugarbo, di na magpatudlo kay tingali alang niya ang tanan niyang gibuhat insakto. Bisag dili gud insakto nga mga buhat, dili maayong paagi, alang niya maayo ang tanan. Labi na kun ang tao gamhan na sa sala ang iyang kasing-kasing. Kana bang ang sala na imuhari sa kasing-kasing sa tao, bisag sayop imong gibuhat alang nimo insakto lang gihapon. Ingon ni ana ang gibati ni Herodes mga igsoon. Dili siya magpabadlong o dili siya magpatudlo. Nganuman hari gud siya. Kasagaran mga igsoon, ingon ni ana ang tao, basta kay muuswag na gani murag tugka nagarbo ang kasing-kasing. O di na dayon mo dawat sa mga pagtudlo nga unta kini makaayo man sa iyang kinabuhi. Mga igsoon natong tanan, madunahan ka man o unsa man ang imong estado sa kinabuhi, bisan pag inila ka, wa nagpasabot nga ang tanan nimong gibuhat insakto. Mao kana nga ang angay natong buhaton mao nga atong timbang-timbangon unsa ang maayo nga angay nga buhaton. Unya kun badlongon ta kinanglan nga modawat ta sa maong pagbadlong. Dili kay mosubay ta sa kinabuhi ni ining si Herodes nga sa deng gibadlong siya ni Juan magbubunyag ang iyang gibuhat mao nga iya noong gipabilanggo o gipapriso si Juan magpubunyag. Nagpasabot ka na nga, gahi ang iyang kasing-kasing o di siya madinawaton sa mga tambag nga unta kini makaayo man sa iyang kinabuhi atubangan sa Dios. Nasadiha nga gipapriso ni Hari Herodes si Juan magbubunyag tungod lang ni adtong pagtambag ni Juan. Si Herodias nga iyang gipangasawa nagdumot usab kang Juan magbubunyag ngani gusto niya nga patyon si Juan. Og nabuhat kini mga igsoon ni Herodias tungod kay dautan kaayo ang naa sa iyang kasing-kasing. Ngani nakaako siya pagluib sa iyang bana nga si Felipe og nakig-ipon hinuon siya ngadto kang Herodes. Sa ato pa, kining bayhana materialistic, ambisyosa nganuman gusto man niya nga mahimo siyang reyna. Gusto niya nga mahimo siya nga dako bag katungdanan sa maong nasod. Nalimot siya nga ang Ginoong Dios sa langit wala nalipay sa iyang gibuhat. Iyang gibaylo ang iyang kaluwasan sa mga butang niining kalibutana. Ingon ni ana ang kinabuhi niining babayi nga ginganlag si Herodias. Nagapo sa sala o naputos sa sala ang iyang kasing-kasing mga igsoon. Dautan kaayo nga pagkababayi kini si Herodias mga igsoon. Pero niining plano ni Herodias nga iyang patyon si Juan, gibabagan siya ni Hari Herodes. Mingon si Hari Herodes nga ayaw pagpatya kining tawhana kay maayo kini nga tawo ug balaan basig gabaan ta kon ato ning hilabtan. Mao kana nga wa gyud magmalampuson si Herodias sa iyang plano nga patyon si Juan. Apan usa ka adlaw ni ana samtang si Hari Herodes nagsaulog sa iyang adlaw na tawhan ug tungod kay lagi nagsaulog man siya sa iyang adlaw na tawhan sa ato pa daghan ang iya mabisita nga iya madinapit. Mga inila, mga pangulo sa mga kasundaluhan ug ang tanan nga makadagkuan sa kagamhanan. Og malipayon kaayo si Hari Herodes nga nagsaulog sa iyang adlaw nga natawhan. Og unya samtang nagsaulog siya sa iyang adlaw natawhan, misayaw ang anak nga babae ni Herodias didto sa atubangan sa hari og tungod niini nalipay kaayo ang hari ug ang mga bisita. Og tungod sa kalipay sa hari mga igsoon nakasaad siya sa dalagita. Mingon siya bisag unsay imong pangayoon akong ihatag kanimo. Ngani nanumpa pa siya nga bisan pag ang katunga sa iyang gingharian pangayoon sa maong dalagita iyang ihatag. Tungod sa iyang kalipay nga misayaw ang maong dalagita sa iyang adlaw na tawhan. Og unya midali pagula ang maong dalagita og miadto siya sa iyang inahan. Matod pa niya unsa may akong pangayoon ngadto sa hari. Mingon ang inahan, pangayoa ang ulo ni Juan. Ug unya midali pagbalik ang dalagita og miingon ngadto kang Hari Herodes. Akong pangayoon ang ulo ni Juan diha sa bandihado karon dayon. Ug tuod man nasubo pag-ayo ang hari mga igsoon apan wa siya mahimo kay nakapanumpa naman siya atubangan sa mga bisita. Busa iyang gisugo ang sundalo og miingon siya, pungguti ang ulo ni Juan og dad-a dinhi ibutang sa bandihado. Ug unya miadto ang sundalo didto sa maong bilangguan, gipunggutan ang ulo ni Juan, unya gibutang kini sa bandihado, dayon gitunol sa hari og ang hari mihatag niini ngadto sa dalagita og ang dalagita mihatod niini ngadto sa iyang inahan. Labihan kadaotan si Herodias mga igsoon. Dako kaayo ang iyang sala, ngani ang iyang anak iya pangisugnod didto sa impierno. Nganuman iya mang gisugo ang iyang anak nga pangayoon ang ulo ni Juan. Niining bahina mga igsoon makaingon ta nga ang panaad usahay dili makatabang. Nganuman kay imbis dili unta gusto sa hari nga patyon si Juan, apan tungod sa iyang saad ngadto sa dalagita, nakaako siya pagsugo sa iyang sundalo nga papunggutan si Juan. Nasa kamatayon ni Juan mga igsoon upat ka mga tawo ang responsable sa iyang kamatayon. Una si Herodias nga may mastermind, sunod ang iyang anak nga dalagita, sunod ang hari nga may mitugot, og ikaupat ang sundalo nga mipunggot sa iyang ulo. Dako kaayo ang ilang sala mga igsoon og ila kining tulubagon atubangan sa Ginoo. Og tingali sa wa pa sila mamatay gipaanto sila sa Ginoo sa mga kastigo nga mga labihan kakuyaw nga mga kastigo. Kining upat ka mga binuhat lakip ng ilang banay na apil sa maong tunglo sa Ginoo. Nganuman ang Dios mga igsoon manimalos alang sa iyang alagad. Og unya dili lang kana nga mong silot mao ang ilang giatubang kundili nagatubang usab sila sa walay katapusang silot sa Dios mao ang linawng kalayo. Og human sa kamatayon ni Juan mga igsoon, gikuha siya sa iya matinun-an og unya gilubong. Og samtang si Ginoong Hesus naghimog mga milagro sa nakainlain nga dapit didto sa Israel. Nakadungog si Hari Herodes sa maong balita. Busa nagtuo siya nga si Ginoong Hesus mao si Juan nga magbubunyag nga nabanhaw, kay nakahimo man siya sa dagko nga mga milagro. Apan sayo pang iyang pagtuo tungod kay si Ginoong Hesus dili mao si Juan. Kay si Juan mao ang naguna sa dalan ni Ginoong Hesus. Igo lang siya nagandam sa dalan sa Ginoo. Igo lang siya nagbautismo. Aron nga siya mo'y saksi nga si Ginoong Hesus mao ang Mesiyas o mao ang manunubos sa kalibutan. Panahon na usab nga kumagahimo sa pagampo, akong gayong tanan sa pagpangluhod ato ibayaw ato do kakamot ngadto sa kitasan. Atong piyungon ato mamatani atong dunay balatian ihikap ang imong kamot sa radyo. Ni atong dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyong publishingan andama na kay magahimo na sa bako sa pagampo uban sa awit naguluhan sa diyutayng hikap mo Ginoo. Sa diyutayng hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun, Dios nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios sa giya aron nga kami magmahinadlokon diha kanimo ug maglikay gayod sa nagkainlain nga matang sa sala ug dili mo subay sa mga dautan aron nga ikaw o Dios malipay sa among mga kinabuhi. O Dios, pasayloa kaming tanan sa tanan namo nga makasalaanan sa pulong sa una-unag sabuhat. Hugas siya mo makasing-kasing, huwag himo kining limpyo sa matubangan. Huwag panalipdi kaming tanan o Diyos o kurala sa imong gahom iiwais tanan dagwais makadautan o sulbarang amo maproblema. Hatagi usab kami sa imong mapanalangin, labi na sa makatauhan nga malipayon o kinasing-kasing nga naghatod sila'y kapulog mga halad. Panalangin niyo Diyos ang buhat sila makamot sa mas pamaol, panagat negosyo. Pamuhi kayo panaguban panginadaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Wala may mahimo o Diyos kung wala ka. Busa tabangi kami kanunay. Ug ayuha o Diyos ang mamasakiton nga nag-anto sa kanser, sakit sa atay, sakit sa kidney, sakit sa baga, sakit sa kasing-kasing, goiter, ulcer, high blood leukemia, sakit sa kabukugan, ugat, dugo, panit. Ayuha o Diyos gikan sa ulo hantod sa lapalapas sa tiil. Ug pinagis kamhanan nga ngalan ni Ginoong Kristo, akong giabok ug ginginlan ang madatang espiritu masakit o mabalatian. Gula ka mo pawa sa ngalan ni Ginoong Kristo. O Dios, milagruhi ang kada usa maluoy ka. Ug bag-uha singpit ang imo makatawhan tangtanga ang mabisyo. Ug himo ang tibok pamilya magiusa sa pag-alagad kanimo ug hatagi kalinaw amo ang panimalay. Ihatag usab o Dios ang kalinaw nini amo nasod nga Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Og luwasa o Dios ang daghang pamakatawhan gikan sa silangan kasadpan amihanan ingon man sa bagatan humuka ang damang ilang makasing-kasing aron nga sadya nga sila mawalihan sila motuo og moalagad kanimo. Og kaloy o Dios ang tanang gipublishingan sa mga makatawhan nga ang tanan mahimo gayud nga milagroso og epektibo silang paggamit niini sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. Og itugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Lunes. Ngang imong tabang kaloy grasya pagpanalipod o pagpanalangin amo na usab nga maambitan. O Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo. Salamat sa tubag suma pagampo. Sa ngalan ni Ginoong Kristo, ang tanan mag-ingon. Amen. Tindugikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo. Og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoong Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako na usab nga pasalamatan kini imong makatawhan diin malipayon o kinasingkasing nga nagpadala sa ilay kapulo og mga halad, tabang og donasyon alang nining bulhatuna. Akong gipasalamatan si Ibilin Frias, pinaagi ni Ruel Manlawi, yamausab ni Aida Escarola sa Carmen, North Cotabato, yamausab ni Eli og Nilda Langamin sa Talisay, Cebu, ni Jacqueline de Losa sa San Isidro Lorito, Agusan del Sur, ni Jaime de la Torre, ni Rizalino Locob sa Maco, Davao de Oro, ni Lucy Wahing sa Bugang, San Miguel, Bohol, og ni Alicia Hugan sa Sambag Dakit, Bugo City, Cebu. Kaninyon tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod og ang atong Ginoong Dios Magpanalangin kaninyon tanan sa madagayaon gayod. Karong Agosto 20 adlaw nga Biyernes, ang ato nga mga schedule anha pagaymoon sa plaza dool sa stage sa Tangub City dool sa monumento ni Rizal, alas 7 sa buntag. Pagkalas 10 sa buntag anha sa City Plaza sa Pagadian City at bang sa may Taklobo. Pagkalas 12 sa udto anha sa Municipal Plaza sa Mulawi, Zamboanga del Sur. Pagkalauna sa hapon anha sa Municipal Plaza sa Mahayag, Zamboanga del Sur. Pagkalas 2 sa hapon anha sa Porok Mandasigon sa poblasyon Josefina, Zamboanga del Sur at bang sa Petron Gasoline Station. Pagkalas 3 sa hapon anha sa residensya ni Mercy Panso sa Riverside Don Victoriano, Misamis Occidental. Agosto 21 adlaw Sabado anha sa Municipal Plaza sa Siyayan, Zamboanga del Norte, alas 8 sa buntag at bang sa Municipal Gym diha dapit sa may waiting area. Pagkalas 9 anha sa residensya ni Ma'am Plurisa Limpag at bang sa Pilot School sa poblasyon Sindangan, Zamboanga del Norte. Pagkalas 11 anha sa residensya ni Apolonia Egidio Regidor sa Baybay Liloy, Zamboanga del Norte dool sa terminal luyo sa gasoline station. Agosto 22 adlaw Domingo anha sa Mami og Balbakwahan ni Dingding Bariti at bang sa may Rotary Plaza kilid sa may GSAT sa poblasyon New Corilla, Davao del Norte, alas 2 sa hapon. Agosto 24, adlaw Martes, anha sa residensya ni Fidel og Geneva Villalon, alas 10 sa buntag, sa Ruha Street, Ginoong City, Negros Oriental, dool sa elementary school. Pagkalauna sa hapon, anha sa Municipal Plaza, sa Himalalod, Negros Oriental. Og amo anha diha mao si Nanay Carmen Pabli Karamihan, kauban ni Nanay Marina Francisco. Agosto 25, adlaw Miyerkules, anha sa atbang sa panimalay ni Tony Durango, alas 6 sa buntag, sa kanhi MTI Mabinay, Negros Oriental, loyo sa Public Market. Pagkalas 10 sa buntag, anha sa City Plaza sa Bae City, loyo sa PNP. Agosto 26, adlaw Huwebes, anha sa residensya ni Nanay Rosario Balingit, alas 9 sa buntag, sa Itom Matalom Liti, sa Crossing Nonok dool sa Basketbolan. Pagkaalauna sa hapon anha sa residensya ni Tatay Gundin og Nanay Minmin Abasula sa Mahayahay, poblasyon Ono, Hindang Liti. Agosto 27 adlaw Biyernes anha sa residensya ni Rudy og Imelda Andrade, alas 9 sa buntag, sa Kaninsing San Francisco, Camote, Cebu. Agosto 28 adlaw Sabado anha sa residensya ni Tatay Norberto Siscar, alas 6 sa buntag, sa Crossing Vito, Escalante City, Negros Occidental. Pagkalas 8 sa buntag, anha sa terminal sa Sagay City. Og amo anha diha mao si Nanay Carmen Pabli Karamihan. Agosto 29, adlaw Domingo, anha sa waiting shed sa Crossing Parabugang sa Stop Aguinaldo, Tobuso, Negros Occidental, alas 7 sa buntag. Agosto 30 sa Kawayan, Masbati, Puro Placer, Masbati, Tadloy Luna Placer, Sentro Placer, og Lampuyang Pubicorpus, Masbati. Agosto 31 sa Katayngan. Og alam ni atong gusto mo tabang ninimbulahatona, text lang sa kong cellphone number 0907-1111550. Osbon ko 0907-441-550. O kini akong pagwali dinhi sa radyo, madungo usab pinagi sa YouTube. I-search lang ang akong ngalan og ang atong YouTube channel, Prince Lark. Og hanto na sab ugma kini si Pastor Stowe Jim Bation, ang grasya ni Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios, og ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu. Mana kanunay kanaton tanan. Amen. Sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, Dios, di matuk nga. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios ang imong kasing-kasing alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o gikapulo kang Pastor Stowe Jim Bation. Ikaduhang Korento 9:7, kay ang Dios na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.